Dunay tulo ka opisyal nga naugdaw nga mga balay ug usa ang partially damaged mga higala. Nagpagawas na mga higalag official report mga higala ang Bureau of Fire Protection. Kagahapong adlaw mga igsoon na dunay sunog nitabo sa Purok City, dinhi mga higala sa lungsod Maramag sa poblasyon Maramag Bukidnon mga higala. Dunay tulo ka opisyal nga naugdaw nga mga balay ug usa ang partially damaged mga higala. Mga igsoon, ang mga balay gipanagyahan nila ni Jolito Ormilia, 56 years old. Hinara Cadalso, 50 anyos. G. Lucille Cavalera, 31 years old. O kini nga balay, partially damaged lang mga higala ni Nina Estanyol, 67 years old. So, klaro na, gikan sa Bureau of Fire Protection, upat ang balay nga nangasunog mga higala, which adunay estimated mga higala nga damage mga higala 100,800 pesos o 100,800 mga higala. So mo na mga igsoon, klaro na, dili duha, dili upat, apan tulo ang ugdaw, usa mga higalang partially damaged, upat ka mga balay ang nangasunog kagahapong adlaw. Ako si Herbie Lumanog, alang sa Abtik nga pagbalita mga higala. Daghang salamat, basta bagting. Abtik!